Dali, sisiga na bay. Dah, sobrang ni buto. Sakto sudah anak ko. Yan. Ika nakakakuha. Sakto na bay. Gusto ita na. Pag kayo na kay dala kong uling. Sa pumidugayon. Ato na sugbaon. Kay uling oh. Sige bay, ato bay. Miyar be ka og pinugba ay. Unsa ni dala bay? Bitaw kang uli na. Sa isda. Unsa ni bay? Wait a minute. Aw, kanibay. Dulaan ni bay. Ato ni apil subaron. Maghaling ko bay. Oh no. Ikaw na bahala. Sugba ng isda ug uling bay ha. Wala pabingo bay. Bay. Halin ta. Ikaw na bahala sugba ni bay ha. Kita tiyan ako ah. Sige bay. Ako na bahala bay. Di bay. Di bay. Dali, sisiga na bay. Oh no. Dah, sobrang ni buto. Salan mga kabay, kulumidjar gitu na akong isugbang triangle. Kung gitu sugba. Ini sugba. Lumidjar naman tong ako abay. Awa, ikaw nooy nasugba. Ano ba, dalan ang hospital.